Oy! Unsa pa may dugaya ni maglamaw na puta? Onya! Di apa mo? Dirimi! Yo, What's up mga choy? Sa di pa na to introhan, ato sang sayawan! Unsa man na sigurada day? Hawag ka raw mga choy, kaya tanginit man! Maglama may kay mito. Nagwapo na! Pakondisyon. Nada kay punuan. Ha? Nada kay punuan. Si kawat na pod. Kaya tanginit ba? Para nakusog kayo mana ba? Oh mga choy, diasa mo kay adto sa mi. Goodbye. Tomorrow afternoon. Salamat say. Bang pa unsa na? Paduga. Kata ada pengkondisyon. Og si kanang baluklok. Si ngana ni. Si Hindre. Pang kondisyon. Katong Ikaw man! Ikaw ang ginom ba? Kusog kayo mo ano? Kaya hindi ka gamay. Sige pang pagkaro. Sige. grabe. Uli. Di makina day. Nya. Ay, dulit lagi sa liya. Oh karon mga choy, mao na niya mo isagol sa among lamaw nga kay mito. Condensed wa ka buhok. Ha? Skyflex ay po ginulit. Diara. Mani mga sabol mo choy. O, kaya mga di, ato na lang natong pang paresistensya. Para kusog kayo mo. Wow! Oh mga choy, sagla na tong plywood. Ikaw na par. Aduh lah. Plywood ay. Berapa na? Plywood na, plywood. Plywood is prank mas ya? Plywood. Usam na. Ano yung dulit lagi noon so? Dakuha mo ilong mo. Takot-takot no sa tagay. Abala miya with feelings ba? Nakay baso dyan. Ay, dulit ba? Oi, bos. Usam na, bos. Sikuag do. Ayaw lagi sa hipis niya. Kusik naman ay mukha. Saan naman na doon? Sabi no do. Nausa mo na doon. Grabe naman oh. Loh. Bulan ni mo. Gigi kutsara na. Lagi na yun. Oh, yun naman. Imo, tungaba na karo. Tungaba. Ay, papadolo ba yun? Ayaw ba? Ako ano nito, bra? Sige. Video. Ha? Mabalik na ko kaon. Di pa ni mau. Naling ko na. Usa na ito kumigay. Ano ka na? Bosan ka? Ay, lagi siya liya. Kabar na boss Dick ay. Ayaw, Ram. Oh mga toy. Pinakain ba? Pigig na. Ikaw. Oh mga toy! Oh. Wapa ko kapigay! Lidik pa! Ikaw tonton, bro. Siya, ay, ikaw na nga siya. Puro ka ito. Shout out lang misa mong wife. Whitey! Oh, shout out ko ni Mike and Jen Asmar. Shout out! O Gwenye Orsal. Shout out! Lance Lanzaga. Shout out! EJ Kabatingan. Oy, shout out! O Tito B. Shout out! Joel Goso. Shout out! Mary Joy Pitalino. Shout out! Breaks 143 TV. Shout out! Kuya Jan White. Shout out! GR Puentes. Shout out! Ramel Kaga. Shout out! Dex. Shout out! Troy Mercado. Shout out! Pilimon. Shout out! Aisame Diginion. Shout out! Ole Boy. Shout out! Juelo Subiga. Shout out! Joseph Conciliado. Shout out! Isayang Bisdak. Shout out! Saya misdak. Joji Bisnar. Shout out! GD Berli Binto. Shout out! Carly Binto. Rosita Simangan. Shout out! BD Mar Channel TV. Shout out! Wapa ba shout out ya? Oh, Comment lang mo, botro! Wow!